po ninyo diya. Nasa ta mga idol, basa na sa tani. Mayong balita mga ka-idol. Magira ni sa inyong mga idol, paminawa lang inyo mga ka-idol. Atong gidala rin mga ka-idol. Mayong balita. Dos mga hari, 19. Verse 24 ngadto sa 26. Nagkalot ako mga atabay. Nag-inom ako tubig. Nga dito kuhaa sa lagyong mga dapit. Og gipahubas ko pinaagi sa akong mga tiil. Kami sa imo ipasabot tayo niya. Ang tanang suba sa ito, 25, wala ka ba di ay mahibalo nga dugay ko nang ilaraw ang tanang mahitabo. Mao na, sa sa patong buhaton sa kalibutan ang Ginoo nakahibalo na. 26, dugay ko nang gilaraw nga imong pangub-on. Ang kinutaang mga syudad og tungod niini mawadag umoy og kadasig og mga libog ang mga lumulupyo niini. Mahimo silang sama sa mga tanom sa kaumahan og sama sa lunhang sagbot nga miturok sa atop sa balay nga malaya lang dayon og dili na makatubo. Kamo nay sulbada na mga ka-idol. Salamat mga idol sa inyong pagtanaw mga ka-idol.